Okay, play. Kanang sibuyas balok pila na sa klase bumba na. Daghan jud. Sibuyas. Nay para ulod, nay para tuskeg. Ato mo dito kay na istorya ni Daddy. Good girl man. Ato sa mo dito. Unya na tabag duwa-duwa. Oh. Ipagawas ni Gil ang imo ha. Nakay-box? Natura kang... Unsa? Pwede karot dito sa walog. Carrots lagi. Paligyuhan lang maayo. Para walay masangit ang kuan. Mga liso. I-spread naman na, piti ko na pinuha. Unya pag-as na pangwaan na idipay na nang gilagdion niya. Kaya para makaunod ang dagko. Carrots. So may mayong carrots katong dili tamis katong isog. Kanang ligon. Dagi. So Kay may bawas bunyo ra na sa ligon. nang kuan sa. Sa nang klase na uban, pakis. O takis, mga unsa na Sa eh. na usa. Kabawa ng mga klase ng carrots eh. O Pwede kabaw. po dito sa walog talong. Talong? Oo, kay imlanano nindot manggod ang talong. Kay pag kapila man ang pupuwi hatang ka lima. Unya kamutla na siya. Unya mo sa lingsing, abunuhan na sa to siya tutas para maka Bunga na sad. Di din namatay dayon ang talong. dili mamatay dayon. Di mo ka malakan sa talong. Asa ba ka biyahe dong? Bahin-bahinon juday mano. Sakto day. Ang palong kay tidlo man ang iyang kuan niya. Pabor sa pag-init kuan, lugitok man ang sa walog. Say lugitok. Kanang sa inang murag clay. Dito Oh, clay. Ilaw. Silaw. Dili pareha sa ibabaw nga buwaghay. Bulag ay sa baba. Kung lugitok na siya, so musurvive ug may karong December, edit naman na. Talong no, Ang bahinon. palong murag pila na kabulan. Uy, tulo. Murag tulo na nakabulan. Nanay bunga. Talong carrots. Dili na ka, talong karot. Mo lagi kay Kung ako talong na ko unahon kay katong kapagok sa sayote. wala lagi sa yuti na. Nahimo ng pichay aw kuan, repolyo karon. Patay gyud tanan sa yutihan. Patay gyud. Di man mo bunga na. Kansim sige panlimpyo. Kuan manggod diha kanang lumong. Kasi tawa ang lumong oy kanang bugnaw kayo diha. Na di madaot ang talong diha. Kung bugnaw kayo. Lapa. Malapa. Bud ang talong. May tong sayuti pag una. Una mayo kayo. Ingon na magina sayote. Una no. Mm. Nya pagka kuan wala. Kanang uban na kay ilang tanan sa in between. Di ba punuan? Ang in between ilan na nang dububag bago para mo katay na kung pagkawala sa daan. No lagi. Mali. Mare mag-ilis gyud ka ba? Dili gyud kay mo pasagdan kato na pasagdan og pila ka tuig hurot. Di na mo bunga. Bunga gamay na lang. Gamay na lang kay labi na itan pa ganang labinig. Daghang kang lampinig. Itan. Kana pong talong dako sa kagasto anak kat butangan man gyud nagbomba kay tukikan man ang kuan. Kanang di kayo kas og manpower sa karon kay wa pa man nagpundar pa man ta balik bangon man. Kamuti ana. Kamote. Ang kamuti kuan na kabulan na 70 days. 2 kabulan kapin. Tulo. Tulo. Katong kamuti ni ko ano? Nindot ta itong kamuti ni Brody katong kuana og naapay pwesto nga hinglo kadaghana atong iyang galay. Galay lagi no. Galay may itanong sa kamuti. Kanang kamuti sa lambad ba pag 60 kilo. Lamiya ng kamuti meron eh. Asam na kuanon.
puti man na siya. Puti bitaw. Iligan man na. Asa man na. Dito rin na Pero- iligan. Di kaayo na siya paliton kay Baho. lami lang na sa ilungag, binignit. Dili kaayo na sa barbecue kay mabungkag man dayon. Dili parehaan ng 70 days nga. Katong Kuan jud nindot. pareha tong gitanong ni Rudy sa atbang ni Hilin, aning Hilin. To sa datag ba? Lagi. Manaman si kamuti. Dako pa siya. Pila ka bukag ang nakuha? Tagkuan man to. Tupila to kamutis bukid oy. Pila ka bukag ba? Kaising ko man siguro balansi ka to na. Pila ka to kabukag. Itigaan ko kung Rudy yung tunga sa ako nga. Kanang Ah. ulo ka. Aw 25 kilos nga. Sako. Gitigaan ko niya gagmay. Nagana lagi niya. Kan kayo. Imong gidala sa laban. Pagdala eh. Imo to tong gipa-deliver. And the name of the Father, the Holy Nani kayo balo. Nakatanong baka sila karon. Mo lagi kay kuan. Oh.